Ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Wala man miingon nga ang manguros maluwas. Wala eh. Sumala sa kasulatan. Wala man miingon sumala sa Romano Katoliko. Wala oy. Wa pod ningon sumala sa Kasulatan mga Mormons. Wa pod ningon Wala. Sumala sa mga Iglesia ni Cristo nga ni Felix Manalo or sa iba ni Jehovah. Ang gingon ni San Pablo, sumala sa nahisulat sa Biblia, Sa Biblia. Sa pulong sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Ang manluluwas kadtong gilansang sa cross. No? Kay matod ba ni San Pablo, Roma 10:13, sumala sa nahisulat sa kasulatan, ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Wala man miingon nga ang manguros maluwas. Wala eh. Basta mga sulpot, buhaton gid nila ang tanan sa pagpanglingla or pagpangilag sa mga tao aron ang kamatuoran ilang tabunan or ilahang ilimod. Unya ipakita daw kuno nila nga sila maoy gitawag og tinuod. Sa samang pagkaagi, kini nga to ang tagaan og reaksyon karon, mao ni ang gihimo sa maong pastoy, kung pastoy man tinuod ni. So naa ko'y duha ka punto nga nakita sa iyahang tawag ining video. Number one, wala man tay supak nga si Ginoong Kristo ang manluwas ug mao na gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay ang simbahang Katolika mao man ang gitagaan ni Kristo sa katungod. Gitagaan ni Kristo sa autoridad sa pagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Dili mga Protestante or dili nang misulpot lang after 16, 17, 18, 19, 20th century. Dili naay usa lamang ka iglesyang gitagaan si Ginoo nga maghimo ni anang maong pagtudlo, maghimo ni anang maong pagwali concerning sa kaluwasan ug ilabi na sa Kristo nga atong gitawag og manluluwas. So ang iyang gibasihan sa kanang Roma kapitulo 3 10 bersikulo 13, unya naa pa siya mga pakapin nga mga pulong aron ilaron ang tao. Nya naluoy ko ni nanay kay nailad gid in taon. Nga naman kay ang 13 sa Romans chapter 10 verse 13 ang mabasa, sumala sa kasulatan na, sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ingon niya, dili man giingon nga sumala sa Katoliko, sumala ni bisan kinsang tawag ining pundok. Ang giingon, sumala sa kasulatan. Unya ang iyang understanding, kanang word niya nga kasulatan nga gipunting ni Saint Paul, refer daw kuno sa Biblia that composed of Old and New Testament, dili in taon toy. Ayaw mo kung sukad ba, ayaw mo pangilad sa gitawag og mga tao, gamiton pag yun ninyo ang gisulti ni San Pablo. Munang giingon ni San Pedro nga naay mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat apan ginatuis sa mga walay alamag og mga matuo-tuohon. Mao nga tawag ining pastuyay. Sa panahon ni San Pablo, wa siya magunahuna nga ang iyang writings maapil sa sacred scripture. Wala siya magunahuna ana. Ang iyang ginahuna nga kasulatan kadtong sa Old Testament, bantay ra gud na, iatras na pagbasa sa verse 5 hangtod ka sa gitawag og verse 13. Masabtan nato nga ang gipunting ni Saint Paul nga kasulatan refers sa Old Testament ug dili apil ang New Testament. Okay, sa pinag-ingon ninyo to eh, nga apil ang New Testament. Ayaw magsunog sa Iglesia Katolika ha. Okay, lahi man inyong pagtulunan kaya kung mingon mo nga apil ang Bagong Testamento, pagtulunan man na sa Iglesia Katolika. Pero nituo mo ana ha, nituo mo ana nga ang tawag ina sa Sacred Scripture apil ang Bagong Testamento. Pero kining imong gi-quote nga Romans chapter 3 verse 13, katong tin-aw ana nga ang gipungting ni Saint Paul ang Old Testament. So mali ang gitudlo sa mong pastoy mo sa Biblia na na. Mali. Number 1, mali sa maong pastoy. Number 2, gipunti niya sa kasulatan di daw kuno ang Iglesia Katolika ang tawag ining musulti. Pero wa niya gipadayon sa 14. 14 hangtod sa 14 pagkahuman ang bakta sa 17. Unsa naging sa 14? Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? Og unsaon man nila pagtuo kung wala nila hidunggi ang mensahe? Og unsaon man nila pagkadungog kung wala kini iwali? So dapat iwali di ay ni. So katong naa sa kasulatan dapat iwali mahitungod sa Kristo nga gitawag og manluluwas. 15, og walay gipadala og unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali? So naay gipadala. Nga magawali. Oo, di ba? Ang unang gipadala ni Ginoong Kristo ang mga apostol. St. Matthew chapter 28 verse 19, di ba? Oh, sa 17, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. So mao pasabot, dili pwede ibuwag ang Kristo ug ang kasulatan ug ang magwawali. Focus lang si Pastoy sa magwawali, wa siya nag-focus sa 14, 15 ug 17. Ngano man kay mapangka man atong i-question ang otoridad aning pastuya. Asa siya nikuha og otoridad sa pagtudlo or pagwali? Kay dili man sa sakop sa Iglesia Katolikang mo igisugot ni Ginoong Kristo. Di ba? Dili man sa sakop. Wa bitaw nga kung magbasa sa kasulatan dapat ubanan og saktong pagsabot. Dili ka na magbasa-basa lang nga way sabot-sabot sama ining gihimo aning gitawag og pastoy karon. Di ba? So makita nato nga nang linglay. Di nimo pwede ibuwag toy. Oh, tama man to yung giingon nga Seventh-day Adventist, Jehovah's Witnesses, Iglesia ni Manalo, dili magyud na iya ni Kristo. Apil lang imo. Kaya ang iya ni Kristo ang simbahang Katolika, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Second point niya, ang ito nga misangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas dili daw kuno sa gitawag pagpanguros. Wa ba ka kabalo nga sumala sa balaang kasulatan giluwas ni Kristo ang tao pinaagi sa krus? Og tungod sa krus, ingon pang San Pablo, alang ni adtong mga buang-buang ang krus binuang lamang, apan alang kanatong ginaluwas ang krus gahom sa Dios. Unya kung dili ka modawat anang maong krus ni Kristo, Ephesians chapter 3 verse 18. Kanang gisulti ni San Pablo nga kamo ang mga kaaway sa krus ni Kristo. Mo na amo ang gina-profess kanunay. Ngano man kay kining pagpanguros sa mga Katoliko, pag-profess na sa belief, profession of faith kana nga mituo mi nga ang kamatayon ni Kristo maoy nakaluwas kanamo. Mao na toy. So kung nisupak ka sa pagpanguros, nisupak ka sa paghatag o pag-venerate sa mga Katoliko sa krus ni Kristo, so buot ipasabot, ikaw, apil lang imong mga alipores, apil lang pareho nimong pangunahuna, kaaway sa krus ni Kristo. Muna bantay-bantay ta. Di man ta matingala, mga sir ug mga ma'am, nga ang mga mangingilad karon nga panahon na mogamit og Biblia, kay even gani ang yawa samtang nagdebate kang Ginoong Kristo nigamit pud og kasulatan. Mao pud niyang mga alipores, aron linglahon ang tao, mogamit pud og kasulatan. So nang bantay-bantay ta ha. So again, ang Iglesia gitungkod ni Kristo, ang simbahang Katoliko, mao nang responsableng gisugo ni Kristo sa pagwali. Og nya kanang giingon nga pulong sa Dios nga gisulti sa Romans chapter 3 verse 13, wa magunahuna San Pablo anang apil ang ilang sulat. Pero kung nituo man ta nga apil sa sacred scripture kanang New Testament, tungod kitudlo kana sa Iglesia Katolika, nituo ta bisan pag dili na mabasa sa Biblia. And lastly, di ni ma napada isa, dili nimo pwede buwagon ang Kristo ug ang iyang iglesia. Kung buwagon nimo ang Kristo ug iglesia, same Saint Paul ang giingon ni ang nagsuwat aning imong gikot, ang giingon niya si Kristo ang ulo, ang iglesia mo'y iyang lawas. Muna di nimo pwede gamiton nga wala man nag-ingon Iglesia Katolika. Ngano man di nimo pwede buwagon si Kristo ang iyahang simbahan, kay ang gituohan namong Kristo kompleto. Tibuok Kristo ang inyo, ang nananggal man na, wa man lawas ng inyo. And lastly, mo nag tawag ining pinakalas, si bisan kinsa nga masuko sa krus ni Kristo, kaaway sa krus ni Kristo. Muna kinahanglan ta motuo kang Kristo pinaagi sa iyang krus. Nga naman tungod kay pinaagi niya ng buong krus, giluwas ang tao gikan sa gitawag og kasalanan. So manatoy ha, katong mga Katoliko nga nanimati nagtalos sa tuang programa. Di kita paila din ng mga pastor kay mayroon ba kay magulog-ulog, ulog-ulog man iyang gihimo sa inosente ang og Katoliko ba na? Kanang iyang giwali-walihan, luoy kayo, ulog-ulog. So man aron dili ta maulog-ulogan, magbante ta aron di ta mabahin-bahin og tawag anang di ta malingla. Kung kanang mga tawhan nga tiglingla nato, musupak na sa pagtuo nga atong nadawat. Nadawat in the sense sa kini nga faith gikan pa sa first century AD. Kini mga pastor kay gikan laman na kang Luther. Pagkaman sundog-sundog yan, nag-create po na sa ilahang kaugalingon. So mao na nga kita mutuan na nila. Kay sigurado, ako gyud ang ginabalik-balik ang atong kalagbadangdang sa impyerno. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia.Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.